gitambungan sa mga kapusog sparkle artist ang grand premiere night sa bagong salida nga gibituunan nila Kapuso Roro Madrid ug Yasi Pressman. Kapag umuulan, bumubuhos sa langit. Kini ang Video City, Be Kind, Please Rewind. Istorya sa pagbalik lantaw sa mga makakilig nga panahon kaniadtong 1990s. Ang maong salida ubos sa direksyon ni Rainier Brizuela nga giproduce sa GMA Pictures o Viva Films. Mapahimo na kinamakita sa tanang mga sinihan sa tibuok nasod. Kini ang sneak peek sa pictorial nga gihimo alang sa mga cast ug lead stars sa umaabot nga GMA telebabad serye nga Love Before Sunrise. Gipaylaila na ang mga mulangkob ni ini sama nila ni Sid Lucero, Andrea Torres ug uban pa. Makita ang world premiere karong September 25 sa GMA telebabad. Samtang napuno sa maaksyon nga eksena ang episode gabii sa Maging Sino Ka Man, human nga nabutang usab sa peligro ang kinabuhi ni Monique nga karakter ni Barbie Forteza. Maayo na lang, perming to the rescue ang iyang knight in shining armor nga si Cardi nga gidala ni David Licauco. Napusilan si Carding sa mga kontra apan damgura di ay tanan kini ni Monique. At ang ipa, ang mga makakilig nga pagila-ila nila ni Carding ug Monique sa nagkanindot nga eksena alas 8 sa gabii pagkahuman sa 24 oras.